Kumusta ka? Picture ta duha bi. Verse 3. It's everybody's mouth. Kumusta naman ka? Ah! Okay, Marcos. Kumusta naman ka? Okay lang. Ay, yung life nimo eh. Yahay di kag life. Ang maglaag yung kuko, malamig ka lang. Magal pa man yung kuko. Noon na si imo man ang kunon imong kamot pirmi. Kaya, ay pa ako, di man kani ato. Sa Bohol, no? Di Pagpanalangin, no? No. Uli narak sa bukid pirmi. Ay, di siya sa Bohol. Di niya narak sa bukid lagi taga bukid ra mo ko. Ngano man kay ingon kag Bohol. Kay langit mo kalako, lingon mo kalako ka lang, naglakaw ko ba, lingon ka nga kalang, tumpi ko, suyak, ala ko. Ayaw, it was mother. Uy, Berta, ano kay in relationship na ka? The other night, di ba? Isipin ko ni kalimutan. Angay, angay, ikaw ipasigarbo ko. I love Cebu. Manindot nga imo ang di gyud ka maduol. Butang mga tao ang mudluol. Musa, asa pa ka? Simula ta o higala manuri ta. Bisan asa, dali na, tara na. Bahandi ka ning dughan ko. I love Cebu. Isingit ko. I'm rich. You need snack? I love to sing somewhere, anywhere out there as Egyptian. Because I'm not a poor, I'm a rich Egyptian. And you're the one holding it of my riches of being Egyptian. And I was there, quietly guard. No one can see me inside of the riches, and I will never be speak. Only this night, because you needed me. Go home, and you will have it. Thank you. Berta, you need snacks? No, you don't need? Okay. How are you? Ma'am, unsa may kasulti nimo nga trending kay ka? Oh. Are you earning money? Ma'am, naghatag si dada nimo atong kuan. Singa sa atong dada. Pass me by. Passers by. Lahat ay Ang lahat ng ito ay dumaan na at muling ikonekta sa isang kumilik na tinatawag na Puwera al Contra, gimmick trabaho, magkapera, biglaan sa pagdating, pag-uusapan sa magaling kung sino ang tunay at totoo sa ating lahat. Da. Very good. Round of applause for Berta. Asa naman to ang Kiki, ma'am? Tinuod jud nga na kay Kiki? To become a golden goal that running out of these years. Okay. Mula nang winasak mo ang kalangitan ko sa Region 7 hanggang Region 31, masakit ang ginawa mo sa akin. Kinulo mo ang isip ko, sinira mong kinabukasan ko, at higit sa lahat, pinapunta mo ako sa mga bisyong walang hiya. You'll never be abandoned in my life forevermore. Mahirap akong kalabanin. Lalaki ka lang sa buhay ko. Minahalang kita. Wala kang karapatan na humusga sa buhay ko. In the first place, I have made it with my own. What I have owned. Punyeta kayong lahat!